na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. May gisulti ka. O bahay mo bag-usbon mo kung siya magsulti ka ganiya? Ha? Kuan kining miingon ko nga. Nga nung gipaantos ko di sama ini. Diana, Nangandoy ko, Jeff. Nga mahibalik pag tumaw ang imong kukma diri na ako. o, Na ako di hasod sa imong kasing-kasing. Asawa ko nimo. Hinaot pang samang gyapon. Sama ka di antong mulabing ka nako. Gisakitan ko sa imong kibuhat, Jeff. Sakit. Diana, ko na. Okay ra. Okay ra. Diana, I'm sorry. I'm sorry. Sige lang. Unta, ugma. Maako ka na pagbalik. Mahatag mo na ang akong gusto, Jeff. Ayaw lang kong pasuka. Kailaing ko og masuko. Haba, Jeff? Diana. Gabi inaari ako, Luz. Naibaw ko. Nutatingo ka. Naibaunday ka. Abin ako. Huwag ka kita. Ayaw ko pasok, Ate King. Bisan suko na. Nindot mo gyapon tingog. Diti ka pasukon. Usaman! Ha? Usaman! Agay! Giingnan tabitaw kang ayaw ko pasok. Lagay! Lagay! Piti nung kuda. Ganina ra ta dinhi. Nutatingoy. Ug dili mahimong mugawas ta nga ingon ini nga wa tay nahibawan. Nutatingo ka. Bitaw. Di sa may mo watay mga sapot. Bariyasan ng mga tao diya sa gawas. Lain kay tatamnaon. Kita nakita atong bugsay nga kita da gabitay na ba? Ako sa. Pero imo bi, tanawang tarong bi. Pagka nakuha! May sima ba yun? Ang imong bugsay nga nagbitay. Makabitas sa. Ito na! Jaman, ha? Ano lang to din ibabaw sa imong giyariang dinis balagtigi. Managulan ta dinis mga pagatpatan. Nasaan ka mong gawas? Ha? Tana. May adto ang ta. Duta tigo kay. Tana. Nalana. Hala, kakita ko. May nakita ko. Unsay mo nakita? Ikog! Unsay ikog? Ikog ni mo duha ka bok, ni si Will. Hala! Ang tumoy sa imong duha ka ikog, ni si Will. May kitiw-kitiw pag yun. Naatuod. Nawa! Tao na ta, pero nga nung Miss Will man eh. Oo! Ikog ka na. Ang imo subtikin. Miss Will sab. Ang tumoy sa imong ikog. Aloy! Niya po to, ni si Will. Kumao. Uguma niya akong ikog. Hari ako na uguma. Sigla karon. Kun mao. Bantayanan dining atong mga ikog tiking. Mayo pa, ato ni pag-ugumon. Di sa noon tanan ang mugawas. Ang kamuhira sa atong mga ikog. Ang mugawas, hari ako alos, mo kitiw-kitiw. Tiking. Idusok tiking. Ha?
aron mo balik pagsulod ng akong ikog. Sige na. Duso! Iduso. Dali! Magdinusaan na ito. Ako sa hari ako alos. Sige. Tuwan. Sa tuwan. Tuwan! Na ako inuot! Inuot imong ikog! Nanawag na ako si Haring Aqualos. Ni Asia. Mahinay ko sa pagkanawag. Nakatog na si James sa sala. Kadaugon ko si Haring Aqualos ug si Tiking. Dagan kayong bituon sa langit. Bisag wapay buwan, makita ug maklaro ang atong bayon nga mga hubo, mga siksi. Haring Aqualos? Oh, niya na si Kupit. Kupit! Huwag katawa. Wala! Pwede katawa. May katawa si Kupit. Oh my God! Kitang pangag sa bagang. Ikaw ron? Nga may katawa ka? Wa ko makatawa nga nahimo na mong tao. Ug labaw sa tanan, wa na ko masurpresa nga ingon na ni Ana ang inyong dagway. Kay usa ko sa naghatag sa mong plano. Ang naimutan kong maayo kay wa mo'y mga sapot. Ayaw ni katawa Kupit! Sorry, okay. Wala. Suko si Hari ako alos ni mo. Tudlo ini sa angin mong buhaton. Hindi kay tigog sa. Tungkol kikinipang panahon na namitunog kog mga. Duta tigog ay. O gikinanglan ko ikaw sa paggiyan na mo. Gara. Kung saon ko nga mainsakto ang akong mga lihok. Gara. Kana na di ay? Gara. Sige, tudloan ko kamo. Pero dali una mo sabay. Kinahanglan mag-ilis una mo og mga sapot aron himpit na mga tao tan-aw. Sa kami dia. Oh, og palihog. Naagani si Jeff og madungog nato. Ayaw ko niyo tawag ka og Kupit, okay? Dayan ang akungan. Dayan, nakasabot? Dali na mo, aron makasulod na mo mga sinina. Sundon ta siya, Tiking. Tana. Hari ako alos. Nagpasalamat kog dako sa Ginoo nga nahibalik na ang kaning panglihok-lihok sa akong anak. Ganiha sa diyang nagkasulti mi. Ingon siyang nahadlok siya. Nakakita di ay taon ang bata sa nahitabo. Unang tirang. Sa dihang migawas si Francil ni atong hitapua. Gigukod ko siya ug kalit nga mitunga ang higanting kog hita. Ug tungod sa iyang nakita. Tungod sa iyang nakita namo ni James kung giunsa mi sa higanting kog hita. Natruma ang bata. Unya, unsa may imong plano? Oy, kalahom gud adtong panghupawa day Laura. Niya paghapon ko sa kaguol ng tirang. Pero nakuha-kuhaan na lang kay naulian naman si Dong Francel. Medyo hapdos paghapon ang akong kasing-kasing. Ug wa pa ko'y mga plano. Aw, wa pa man siya mahuman ang pagpangadji ni Jong James. Wa pa man mahuman ang 40 Dias. Human nila mapatay sa tagadagat si James. Wa na ko makabantay og kasikas nga misamog siya kanako. Bitaw siya. Nang tirang. Kinsa si Aqualos. Nahibaw naman kang tagadagat na siya, di ba? O bitaw. Pero nganong ginganlan ko niya ni atong gabi una og Ebrea. Oh, ha? Nahibaw kong may kasayuran mo ng tirang. Og sa iya elastika. Nganong dili naman lang ko ninyo tug-anan. Day, lig-una-una ang imong kaugalingon. Ay, batuki una ang tanan nimong mga kahuyang. Kay ikaw na unya mismo ang makatubag kung si kinsa ka na si Aqualos. Lisod kaayo day kung huyang ka pa. Lisod yun. Nga sa ato pa. May nahibawan ka nang. May nahibawan ka ni anang Aqualos.
Day, giduka naman ko, day. Tabi o na ni mo, ha. Kay mura nagyog, katagak ko ng ako mga mata tungod sa kaduka. Solte lang o niya tagbalik, Ada. Kinsa man ka si Aqualos. Ug nganong gitawag man ko niya og Ebria. Ug unsay iyang hitsura? Tanawang inyong mga hitsura sa samin. Tanawa nga nakasulob na mo og business sa tao. Ano tatingo nga? Bisag araw! Ako ni? Ako na? Ako nang nakita ng samin. Wabuhan ako eh! Gwapo ka tiking kung wa nay lain. Ay! Bawag ka paghihapon og ilong. Ay! Tiki og okoy ka paghihapong tan-awon. Ulto na eh! Pero naarang-arang na lang kay panit na sa tao kanang dagway mo. Sabi niya eh! Saman! Ha? Saman! Uy, ayaw pagsaba, tiking. Kay basil og makamata si James. Kupit, Ano tatingo ko? unsay mong tanaw na ko? Ano tatingo eh? Migwapo ka akong igsuon. Hapsay ang imong panit. Macho ka. Busok ang imong dughan. Maayong pagkalilok ang imong naong. Maayong pagkapulma ang imong mga mata. Di isog tan-awon. Taas ang imong ilong. Nindot og porma ang imong mga ngapil. O tabunon ang imong pamanit. Makagusto na ka nako si Ibria? Kabuk at ugag ining tiguang. Pila ka ang nabarang ini niya eh. Pero kung daghan kang nabarang ilastika, doon na kung ko'y gipamarang. Kung kay tiguang ka naman, mas manghod man ko rin mong pagidaron, lupigon tagyod ka sa kong gawom. Lupigon ka sa kong kusog. Patay ka hinoon sa kutsilyo na kong kita. Niyan ako sa likod, sige po yan. Anik sa dinilubong. Uy! Mitig pa si Lastika. Buhi pa ang animal! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!